culture kasi sa Pilipinas, ang mga pamilya sa Pilipinas na yung Ang himo ang insurance ang mga anak. That toxic trait is being passed to generation. Dili ka na magtigo, mamaginikanan nga para unta to sa ilang pagkatiguang. Common sense naman unta na, di ba? Magkapamilya man na imong mga anak. Ikaw gani, nagkapamilya man sa gani ka, wala na nimo nauna nga katong imong mga ginikanan sa una, imo ra magitong silang gipasagdan, di ba? So sa may mahitabuan na, possibility is biyaan na sa imong mga anak inig-abot sa panahon. Nya magminyo na sila, nya magkaanak. O biya na sila nimo, nya maglain na sila kuyo. Dili tungod kay wala kanila hugma, pero ang priority man gud sa katong mga taong naanay anak kay katong ilang mga anak. Kung giunsa to nimo pag prioridad imong mga anak sa una, mao pud to ang ilang buhaton ug sundon. I-prioritize na nila ang ilang kaugalingong mga anak na mawala na ka sa equation. Usa ni sa mga toxic Filipino traits nga katong himuong insurance ang mga anak. Ya dili na magtigo mamagidikanan nga moingon na silang ang anak na lang kuno ang moatiman nila inigkatiguang. Pero ang tinuod man gud nga gugma sa ginikanan, dili ka nang himong obligasyon ang mga anak. Kung dili ipangandaman nila ang ilang kaugmaon aron dili na pabugat sila sa ilang mga anak. Responsibilidad na to isip mga ginikanan nga andamo na to atong kaugalingon para sa atong pagkatiguang. Kay kung moatiman man ganito atong mga anak sa ato dili tungod sa utang kabubuton, kung dili tungod sa gugma nila sa ato